Wala makalimot si kapuso primetime queen Marian Rivera Dantes nga hatagan og dakong bili ang iyang mga trabahante atol sa pagsaulog sa Labor Day. Sa mga hulagway nga gipost sa iyang bana nga si kapuso primetime king Dingdong Dantes mapasigarbuhon siya sa kabuutan sa iyang asawa. Si Marian Rivera nagputos og mga gifts o bag alang sa iyang mga trabahante pagpadayag sa iyang pagpasalamat. Dili na lang kutob sa damgo nga matanaw sa mga Team Jolly fans ang ilang gipaabot nga kapuso project nila Sparkle Star Sofia Pablo ug Allen Ansay ang In My Dreams. Mamahimo nang makita sa GMA Public Affairs Digital Series ang In My Dream karong Mayo 11. Samtang sa finale day sa mythical primetime mega serye Mga Lihim ni Orduha, bisan pa man nga nakuha ni chairman ang 7 ka mga hiyas ni Orduha, maisugong kontrahon sa magsuong sila Onyx, Gem ug Crystal si chairman. Sanglit sila ang mga descendant ni Orduha ug anaan nila ang espiritu ni ini. Walay buhiay mga kapuso sa pagtutok sa finale day sa Mga Lihim ni Orduha pagkahuman kana sa 24 oras.